Bang! Isa ra ka burakan oy dagang kay kuha. Grabe ni ako mga palad bay, nagbagong tuig lang ba kusog gyapon. Di man gud sila kabildi sa kuha gud, tanawa oh. Tanan jud ba ribalan ang kusog kayo. Tanawang minus 1 oh. Okay. Nadapal man sa kita to oy. Pero ako minus 3, tanawa lang. Tanawa oh. Da, kusog kay ko minus 3 bay. Wa jud pagluban bay. Naalang ko'y kalaban karon magpasuran-suran niya. Samot na to si Berto. Tudto dito iya bay. Kay gato, wa jud to kaaging daog sa kuha. Basta ko'y kalaban niya. Masaag lang jud to diriya. Impas jud iya lastiko. Sige ra biya to palit-palit nila Marites. Daw be, praktisa na rin po na ako ang minus 2. Yan! La. Uy, dagana po ko plastic ko bay. Kaya nagpromo mo dila Ate Marites. Akong Jess ba? Basta ang dagana. Buutan na kasi Ate Marites bay. Kaya sige, palit dito sa ilaha. Maong suki na kay ko dito. Kaya ako raman nakahurot sila plastic ko dito. Kaya ako raman gusigig palit. Maong na discount per me. Tapos, napa to insurance. Wato sa ko sa unahan be. Kaya mga hagat po kong mga bata dito. Kasi mudagan pa ni ba? La. Uy, hala, si Roger. Agito na ko ni Dampa, be. Asa man yung mga bata diri bay? Nino man kaayo? Jer. Uy, boss, nalit ka diri temsa. Di ka na maglastik ko, uy. Ay, ako na gud ni. Balihi sa New Year ba? Kanang dagan kay plastic ko. Hello, dukan na maglastik ko no. Tagi ko, be. Kini, mangayo ka. Pagpalit, pinalit ra mo ganin ako ni. Ni, dalawa pud ni mo, pagbag-on na dira abert. Ay pagbuot Jer, hawa ra gud dire. Wa man gyapon kay plastic ko. Sige lagod. Maldito lang kayo kada. Pahawa dire ay, uli dito. Wa man kay plastic ko. Salig bi kita kwarta. Sige ra palit og plastic ko. La. La, si Arki man na oh. Mas dagan pa man yung lastik ko kontra sa kuha bay? Nanikas sa po nagbata ba? Bantog ginana kadagan na yung lastik ko. At tuon na nako be. Tikasan ba kay ni? Ako na po ngagiton. Ay! Uy, Bert! Happy New Year! Oy! Happy New Year po na! Daghan na ni mong lastik ko oy! Oh, nagpalihig og dagang lastiko, hindi ko maukdan. Nagpalihi? Or imong tinikas? Hala, dili oy. Mama ko niya akong New Year solution. O sila. Bata ka! Bisa New Year resolution lang ko na ba? O kana ba New Year solution? O kana padagan og lastiko. Mao ganin ano? New Year resolution! Like 2026 na lang ay! Di gyapon ka kalito! Yes, salit mga kay kompleto ka sipon. Tanawa ko. Bata pa jud kay! Kay wa man kay ngipon! Bata bitaw, pero kahit kini mo dampa. Gahe! Og dili lang katikasan! Di ka kadaog sa kol! Pagtuon ni mo manikas gyapon ko ron. Ngana mo ko your resolution. Naana po na imong New Year resolution tas di kalito! Kita na lang dapat ah! Ala, nangangin pa. Kakaya kakani nakadagan ako lastiko. Ay kani! Di na ni manikas! Kay daghan ang kanig lastik ko! Tuturon di na nako iyaharon! Na, ayun na si Yaw dira. Dali, tula na punta. Sige! Kita kaani oh! Ay sos, utto na ko na. Minus 2 rin mo ang ko na oy. Sige! Minus 2 ay ta! Kung kakaya ka sa kung minus 2! Na, ayun na si Yaw dira. Dali na. Palihi na. Dali na. Sige. Dira. Dahil kita! Sos, kadaghan ni Pilahan mo ta! O, bisag pila. Sige! Bantihay ta dito para binurakay di ba? Duagi na gis, kagamay raman ana oy, tag 30 ita. Sige! Kana pa! Malihian ko! Dagan na plastic ko! Sige! Tag-trentahay! Mag-ihap na ko ha! 5, 10, 15, 20, 30! Aray ko! Binabi, kaya atong iyarin. Oh! Na pa! Oh! Sige, gani, makatilaw dyan na isa kakusog sa kong may gusto karon. Syaro pa ni! Daghan kayo! Dali na, sugunan na, ako na. Oh, Nganong nagbusog ka man kaingon ka! May nustuhan! ay tama na ino. Nikas na po ka ba? O, naraw, may gusto niya. Ikaw na! Sige po. Kusga po, para challenge ko ba? Partida pa ganin na! Kung sa'yo lang huwag ako kusgon! Pilde yung kadayon ba? Pagkambuga, tigayo, oy, sige. Sige! Wah! Tagak ang duha! Duha pa dyan, abin akong isabay. Narang isa oh! Bang! Impas! Bungkig na na! Burak unon pa dyan! Sige daw, ukadaw ka na.
naman ka, paldo-paldo. Alam mo, kita ang magulang bay. Lagdilan ko sa kanila itutulungin na bay. Masuk ko mo nagmapilding eh. Shoot na, tikasan kay ka. Lala, nag-strong siya ba? Dali, dali. Oh, Jero, 300 di ka buka. Draw, 300 po na ako naligiya pa. O sige, imutan dyan, kaya ito ayarin. O, draw. Yati, makaya pang anak ko ni Bay? May gusto, rabay akong gamit? Hala, dagana na niya. Pero ginatuon na gyapon ako. Kaya ra ni sa kung may gusto oy. Sige na,